Lak! Oy, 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 oy. Lak! Ah! Dali ko, dali ko. Buka, dyan na si Panawag, oy. Dali ba? Yan na ako challenge. Dali na ako challenge ni mo. Challenge. Ako sa kasulod. Oh, wait, ko kapoy kay ko. Unsa na challenge? One, kanang bapor nga hakop ba? Hakop. Ako. Hakop. Dili sa ako. Oh, nara. Ang atong challenge karon kung aptik ba ka mo hakop o kining kuan, kini ba? Korta. Isa yung kwarta. Kani po? Isa ka kilip. Hangol ba nung lao? Wala challenge ro, kilipot ka. Puro kwarta. Oh, to, puro ni kwarta. Kini usapod. Oh, 100 don. Wala sa kalibo. Na adri. Ah, nadri. 500 o 1,000. Worth of 20,000 siya. 20,000. Oh, pero pag mo-open mo wala, dapat update juga mo. Mahakop jud. Ana na ko tanan, ana. Yakuan na tanan. Iwan na tanan kay. Atoy ko. Para na po kay pagkuan mo, pagkit-kiyat mo. Sige. Dara sundan na to. Oh, Kana. Sugdan na to. Sige. Nya. Unsa ba ko buhaton? Ukap ka ko ilog ko. Pag ukab na ko, counting 1, 2, 3. Maana na po balik. Maana mo ko. Ah, kadali ra. Oh, dapat update po ka mo count. Ah, para di ko maipit. Oh, pati. Ibalik yun yung Bunala na ko ng kamot. Agay, Wala. gusto na di mo? Kuskon ko na para matagpaigo ni mong kamot kay kiriwan. Yatay, Para sige, ko sige, sumunod. sige. Sige na, Sige, sundan oh. Excited ako. Oh, sundan na. Ha? Rudan ako na, be. Okay, ana. Kundi na, mabunala na ko yung kamot. Ay, napagulali ko, noy. Ana. Sige, 4. Counting. Apas, pas. Pas man. Sige, 4, 3, 2, 1. Action! Okay! Update ka! Ha? Ini siya, taksikwitahon ni Ogo ng Ridon. Oh, Dili na pita. skalibo o 500. Oh. Di bawion na po di mo, ha. Para sa Dili. Sa mabayon mo. Tahan kita ka. Katilaw gini ko kinomo. Dila gini mo ilabot. Kara na. Okay. Napakapti ka? Aptitude. Okay. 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 4, 3, 2, 1, action! Ay, pag inaana lang, nakatan pa, usap! Usap! Nakatan, Jud! Ayat taro na ako, boy. Ano kita? Ito may magtarong gila, oh. O, tingkasan naman kay Kagod, tingkasan naman kay Kas. Oh, eskwetahon na din, wala din, kilibo din 500 bigas. Oh. Antay ka, ha? Oh. Huwag bawi ay na. Bagan, kakabawian ni mo. Okay, 4, 3, 2, 1, action! Oo. Ako na, uy. Oh, kotong sa kuan ra. Kotong sa naadra bare ba. Oh. Kanang Kani, ti. nakita mo ito nga. Ana sa ihak pa gabi. Oh, kal bahala ta ko ina. Teka, What ito what? Ah. Aptik ka din. Aptik din ka lang. Kwarta din Ay, mo. dito kay Amor, bogdaw kay Amor. Dito ko na po. Asa ko na bikata ko ko bugdo lagi kanang kuno. Unta? Ni mo kan ba? Ay, may bawi ay diha. Ah. Ito, dili ko lang. Unsa man? Dili, kani naman kaya. Kani tarong nga juga ko jud. Alangan. Kini siya skin toso ni iskalibuhon. Dagan niya, tasan. Ito kaya. Antay ka na ako. 2,000 man iso mo ko ay. Mabawi ka na 2,000 ba? man eh. Tilaw dito sa pinuno, ha? Ay, di ba bawi, ha? Yeah. 4, 3, 2, 1. Ay, gusti!